Maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsuonan. Akong ginapasalamatan ang higayon nga karon makahimo kita og mga pagtuon na usab pagpadayon ni sa Book of Psalms o gaay ninyo pagkikalimti nga si Milabay ato nabasa ang naa sa Psalm chapter 37 o kung inyo na ni nga nagamit, kung inyo na ning na-apply, nakasiguro ko nga aduna kini mga maayong resulta sa atong kinabuhi. Lamang ipadayon nato ang dugang bahin sa Psalm chapter 37 ug karon magsugod ko sa pagbasa sa 37 verses 7 and 8. Rest in the Lord and wait patiently for him. Fret not thyself because of him who prospereth in his way, because of the man who bringeth wicked devices to pass. Cease from anger and forsake wrath. Fret not thyself in any wise to do evil. Ang Dios magapanalangin sa mga pulong nga atong nabasa. Matuod ang gitudlo sa balaang kasulatan nga dili ta angay malain sa atong kaugalingon. Mao na ang literal nga hubad kung unsa nang fret sa English nga sa ato makita nato ang mga dautan nga mo'y mura og nag-uswag unya malain ang atong ginabati. Gusto sad tang mo sunod nila og maka-question ta sa saad sa Ginoo og ang gisulti dinhi fret not thyself. Dinhi sa atong gibasa sa verses 7 ug 8 mga kaigsuonan giusab og sulti dinhi sa 7 the same, fret not thyself. Sa 8 it is the same, fret not thyself. Ayaw paglain sa imong kaugalingon kung makita nimo ni. Tungod kay matuod gihapon ang saad sa Dios. Kinsa ang nagahimo og maayo na agyud siya'y palaabuton nga mga panalangin. Kinsa ang nagahimo og dautan na asab siya'y silot nga palaabuton. Mao na ang kamatuoran. Busa kung makita nimo nga sama nga ang mga dautan maunoon ang nagauswag, hinumdumi ang sultis balaang kasulatan nga aduna kini katapusan, na kini pag-undang ug tungod sa grasya sa atong Ginoong Dios kana makita nato nga mahimong nagpadayon sa pila ka mga inadlaw o kaha tuig apan ang Dios nagahatag lamang og panahon nga unta kining mga tao nga tighimo og dili maayo makaamgo unya mubiya sa kasalanan unya magkinabuhing matarong. Mao na ang Dios nga napuno sa grasya nagahatag og kahigayunan nga ang mga katawhang naas kasalanan mubiya og makapanghinulsol. Hinuon naay promesa sa gihapon dinhi. Og una nato dawat kanang mao nga promesa hinumdumi sad nga aduna dinhi mga kondisyones nga atong pagaymuon. And in verse 7, ang unang pulong nagaingon, rest. Rest in the Lord, ang kumpletong mga pamulong dinhi. And wait patiently for Him. Resting and waiting in the Lord would mean similar. Halos pareharo gina nga ang hamutang diya sa Ginoo, ang pagtugyan nga na sa Ginoo. Maingon man ang paghulat o kining mga pulong dinhi bawo ninyo mga kaigsunan nga di ni literal nga pahuway nga rest. Di ni pud ni literal nga pahuway nga wa na kailangan muon. Resting as well as waiting in the Lord has a meaning about serving the Lord. Nagapangalagad nganha sa Dios. Mao kini ang ginatudlo, mao ni ang ginasulti sa balaang kasulatan. Tungod niini mga kaigsunan, padayon ta nga magpangalagad, padayon ta nga maghimo sa husto sa kabubuton sa Dios. Ni adinhi karon ang ipadayon nato. Aside from the words nga gisulti o gitun-an nato sa Milabay Miyerkules, trust in the Lord
Delight thyself also in the Lord, and commit thy way unto the Lord. Niya ang lain niya nga pahimangno nato, aron madawat nato, makabuot nimo, o masinatian nimo ang iyang gipromesa nga mga panalangin. Niya ang una, rest in the Lord and wait patiently. Kining mao nga mga pong nagasulti ni sa padayon nga pagpangalagad. Abi ninyo mga kaigsunan, kung magpadalata sa atong pagabation nga kalain sa atong kaugalingon, mo yung taba nga, di na ko mo padayon ni ini kay murag sayop man ang mga tigimog dautad na mahinuon mao'y naga-uswag. Kung mauna ang atong ginahuna-huna, timan ninyo mga kaigsunan, it is never the intention of God nga iyang supakon rasab ang iyang kaugalingon nga ginatudlo ug ang iyang pagkamatarong. Mauna nga kondisyon lang. Unya ug mahimo ni kung matuman kini, iya gyud sab nga ihatag gani ibukbo ang mga panalangin nga iyang gisaad. Karon dinhi sa pulong nga rest and then wait on the Lord, naa ni ipasabot nga magpadayon. Ayaw pabarog, ayaw patandog, amen. Moabot man ang panghunahuna nga alain ani, kita pa'y naning kamot, kita may nagaliso dinoon. Balik tara mo na iyong pasuban nga paradigm shift. Na, balik tara. Kung ikaw ang nagahimo og maayo, sila mo'y nagahimo og kautan, nan hunaw-naa nga ikaw maoy panalanginan sa Dios og dili sila. Usbon nato kay kasagaran mao man ni ang mahunaw-naan. Sila manuon ang tigimog dautan, sila pay nag-uswag dili na pugko. Dili ingon na ang atong himuon. Atong ibutang sa positibo nga sitwasyon. Ako'y nagahimog maayo. Ako ang matarong, sila mo'y nagahimo og dautan, sila mo'y makasasala, nan ang matarong mo'y saad sa Dios nga panalanginan, and then wait on the Lord. Samtang nagahulat niya ng maong katumanan sa iyang saad, padayon nga magpangalagad. Muna yung ginasulti din eh. Mubalik ta mga kaigsunan sa Psalm chapter 31. Matngunin ninyo ni pag-ayo. Mauni ang panahon nga nagsulat si Haring David. Naa siya sa mga taas nga bahin sa iyang kinabuhi. I mean, he is rich, famous, powerful. Ingon na ang iyang sitwasyon karon. Sa pag-uswag niya galing, nalimot siya sa Ginoo. Misud ning ginatawag nga complacency. Kana laging mo kumpiyansa na ba? Adunahan nako, inilan nako, gamahanan nako, paigo na nin tanan. Bantay mga kaigsunan ko nga na ang sitwasyon. Kay ang tentasyon dali ra kay makasud kundi nato isipon nga ang Dios atong tigpanalipod. I'll read Psalm chapter 31. In thee, O Lord, do I put my trust. Let me never be ashamed. Deliver me in thy righteousness. Bow down thine ear to me. Deliver me speedily. Be thou my strong rock, for an house of defense to save me. Kini nga salmo, kung aton kuhaon ang iyang konteksto, magsugod pa na sa chapter 30. Unya naa sa 4 to 6. Naaman ang pag-uswag, naa ang daghang panalangin, apan ang pagkatawhanon maoy milabaw. Nasuwawan ba? Nay mga panahon nga ingon ana nga dili ta makasukol sa tentasyon kay nadala na ta kaharuhay, kanang luxury nga ingon. Unya, mao ni ang sitwasyon ni King David. Naa ang kaharuhay, naa ang pagkahayahay, daghan ang mga basic needs di mahutdan, pagkaon nakapundog yon.
Pero kung malimot ikaw sa Ginoo sa panahon nga ingon nini ang imong kahimtang, ang Dios tungod sa iyang gugma ug tinguha nga magkinabuhi kang matarong, iya kang kuhiton, iya kang badlungon, ug kung dili ikaw mulingi, dili manumbaling, pwede nga maghimo siyang mga butang nga ikaw makalingi, makapangutana ug makasusi sa imong kaugalingon. Ug dinhi naa si makaaway nga mga tawo nga magdaot niya ug nakakaton siya sa pag-ampo. Mao na ang gikan sa Psalm chapter 30 verses 4, 5 and 6. Masumpayan ni anang naa sa Psalm chapter 31 nga karon iyang giila nga ang Dios mao ang iyang taming. Gikinahanglan na siya ana. Ang Dios mao ang iyang tigpanalipod. Iyan na gyud ang gipangayo. Ug ang Dios mao iyang kinahanglanon nga maghatag sa iya og kalinggawasan. Ingon na mga kaigsunan, mao na ang maayo pod sa kay Haring David. Gipauswag siya sa Ginoo. Kaya nakita sa Ginoo iyang kasing-kasing. Unya diha sa pag-uswag nalimot sa Ginoo, nasulawan. Mao na delikado masulawan ikaw sa salapi, masulawan ka sa kabtangan, delikado na. Og sa diha nga gipahinumduman siya sa Ginoo, nag-agi siya dinhi og mga lisod sa mga sitwasyon. Dunay mga oposisyon, dunay mga kaaway. Apan ang nahinumduman dayon ni Haring David, mosangpit sa Dios, moduol sa Dios, bag-uhon ang iyang kinaiya, bag-uhon ang iya nga direksyon sa kinabuhi. Unya gibiyaan niya ang maong makasalanan ug giila nga ang Dios mao ang makatabang sa iya. Dinhi mao ang kadaugan. Again, balikan nato. Psalm chapter 37 nagapahinumdom, di ta malain sa atong kaugalingon kung makita nato nga ang mga tao nga dautan o ginimuan sama nga sila mao ang ginapanalanginan. Sa tinuod dili na panalangin. There is always a recompense for hard work. Apan kung dinautan nga pamaagi kanang mao nga recompense, kanang maong naabtan na angkon, mahanaw gihapon. Mas maayo gihapon sa usa ka tawo nga maghimo og maayo kaysa sa mga kadautan. Kay bisag napuno og grasya ang Dios, apan adunay katapusan sa tighimo og mga dautan. Samtang ang tighimo og maayo adunay lauman nga pagpakamaayo sa Dios ug labaw sa tanan mga panalangin gikan sa Dios. Lastly, in verse 7, Psalm chapter 30 verse 7 nagaingon, Lord, by thy favor thou hast made my mountain to stand strong. Thou didst hide thy face, and I was troubled. I cried to thee, O Lord, and unto the Lord I made supplication. Mauni ang nindot kaayo. Nakita niya ang kaayo sa Ginoo. Unya nasulawan siya sa mga na kabut niyang kadaugan, na angkon nga kabtangan. Sa dihang gikuhit, gipahinumduman siya sa Ginoo. Wala nagdugay, mibalik ngadto sa Ginoo. Nakita na sa niya ang pagkamaayo sa Ginoo, ang pagtapos niining mao nga salmo, mao ni ang pagpasalamat, pagpasidungog ug paghatag ug pagtuboy sa ngalan sa atong Ginoo. Life is like that. Dinhi sa kalibutan, mag-agi ta og daghang mga pagsulay. Mag-agi ta og ginatawag ups and downs sa atong pagkinabuhi. In times that you are in the ups of your life, do not forget to be grateful to the Lord.
And even in times that you are in the downs of life, ayaw sad kalimot, sangpit sa Ginoo. Balik sa matinud-anon nga pagkinabuhi nganha sa Ginoo. Kay ang Dios andam kanunay nga magatabang. Mao na ang nindot kaayo. Book of Psalms, mao ni ang paghatag og pagdaig sa Ginoo apan ang mga pagpanudlo dinhi isipon nato nga pagpahinumdom, paghatag og husto nga mga pagtulon-an aron nga ang atong kinabuhi dili lang malinawon apan gipanalanginan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. To God be the glory and shalom.